Si Bert, larga mo? Sige, amping. I might forget the way you say. Mga Chocolate Hills guys. Kamu panoroy niya mo dire. Naras Pilipinas ni. Tanawa rin nanoroy dire. Oh. Kita taga Bohol ta, taga Sarar kita maabot dire. Tanawa ni hindi taga Bohol. Oh. Oh, kugihan kay mudag panoroy. Oh. Mga Choco. Natuwa dire pinakabyo kayo nga mga buntod ba. Buntod ni Abalos. Tanawa nyo rin. Tanawa. Area dre ha. Lipot na dre ha. Tanawa. Ito Chocolate Hills de. Oh. Oh, kita nyo na de. Oh. Derita. Muna yung lugar sa Bohol. Daghan terus baba nanganaog na. Napoy nagsaka, napoy nanganaog. Atong mga agaw diri oh. Daghan kayo. Atong mga agaw. Kanawalan niyo. Sina mo na ilahan diri. Inyuha ba kang mga banaro nga wa, ya niabot diri na ilaing kuyog. Tatanawa lang yun na itong video niya. Manalag. Na makitaan ninyo diha nga inyong pangita. Ya, kitaan ra ninyo diri diha. Ang mga agaw na to. Nakita siyang kauban. Tawa yung kauban.